Buhay mga igala doon sa drug by bus operation ang gipaygayon din mismo sa may lungsod sa Lagonglong, partikular na din sa may Purok 2, Bulawan, Lagonglong, Misamis Oriental. Din nasikop sa mga operatiba sa Lagonglong MPS ang suspitsado nga nagpayot sa ginadili nga droga ug tuod man nakuhaan sa iyang posisyon og duha ka sachet gito ang shabu yung nasab drug by bus money nga mokabat og 500 ka pesos. Ang maong suspitsado tawagod ta lang sa pangalan alias Iman nga lumulupyo mismo dinhi sa maong nga barangay ingon man sab trabante kini siya sa LGU sa mga lungsod din ang asawa usab usa ka kining empleyado sa usa ka dako ka tindahan sa lungsod sa Balikasag ug kani karon test buy o napamatud-an sa operatiba ang iyang pagpayot gayud sa droga. So muni karon ang gihimong operasyon o gani naa mismo ang witness kagawad ingon man ang media aron sa pag-check gyud sa posisyon sa mga operatiba o ang operatiba na usab ang check nga may mo kap-kap ngadto na sa maong suspect aron sa pagkuha na sa mga butang ug unsa ang nasud sa iyahang bulsa. Kaya matud pa positibo gayud nga na test bayan pinagi sa drug by bus money o drug by bus items ang maong suspect. Gani atong makita gayud nga nakuha ang 500 ka pesos gikan sa wala nga bahin sa iyang bulsa no gikuot pa gyud og aduna na say nakita nga gikan gyapon sa iyang bulsa nga linukot sa pinutol nga sigarilyo gilukot kini sa ito kining puti nga kining papel og ang sulod og nakita gyud ang duha ka rectangular nga sachet sa gituwa nga shabu duha ka gituwa nga shabu mga higala ang naakuha gyud mismo sa iyang posisyon. So mo kana no atong klaro gyud nga aktong pagsaksi nining drug by bus operation nga gipahigayon. So mao kana no ato nga paglinawas gayud nga pagsaksi sa mao nga gipahigayon nga drug by bus operation sa mga operatiba dinhi mismo sa lungsod sa Lagonglong. Partikular na dinhi sa Purok 2, Kabulawan, Lagonglong, Misamis Oriental. Gani mga igala atong hinabi ang police in charge no ang deputy police in charge sa lungsod sa Lagonglong MPS mismo si Police Lieutenant Antonio Salvacion. Atong paminahon ang atong pagpakiginabi Foreman ang iyang gini ang iyang base gini sa pagpamaligya dinhi sa barangay Kabulawan. So operitan kani siya nga tawhanan. Mao ni siya karon ang mo nakasikop siya pagkaron. Una gitisbayan pa ni siya no kay dili naman kita baka to prove nga to verify nga bagyod kung tinuod bagyod nga gabaligya kini siya nga tawhana kung tuod man sa test by napalitan gid siya sa drugs. Makoto atong pagpakiginabi sa Deputy Police in Charge sa lungsod sa Lagonglong MPS Police Lieutenant Antonio Salvacion og karon mga igala ang suspect ana mismo sa karsel diya mismo sa silda sa Lagonglong MPS aron mandubag kini sa paglapas sa kasong Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Mao kadto atong katibok ang detalye sa paghitabo sa gipahigayon drug by bus operation sa Lagonglong, Misamis Oriental. Daghang salamat sa atong mga viewers. Salamat sa inyong pagsuporta sa Id Casinas TV. Kini lamang inyong ubos na lagad, Id Casinas.